pagkatapos po nilang kumain is bumalik sila sa rice field po dito sa Basakan kasi po babalikan po nila yung palay or hahakutin nila papunta dito sa may tracer. Inuuna po nila yung mas malayo kasi yung mas malayo yung unahin nila para yung malapit lang mabilis lang nila ilagay doon sa may tracer, guys. Ayan, antayin muna natin sila. Gaan kayo sa pagdagahanon. Sa pagdako pa no? Kayang kaya kayo. Di na tapad ba yo kay kon sang kroke. Lagi day. Kira na siya, dala ra nag-smile. And this forthcoming is the second trip of bundle. Dah, yati dua day na oh. Dako god. Sukarap sayaw-sayaw tang tanan. Sukarap sayaw-sayaw ta dewi. Sukarap. Ang dami na nilang paparating. Nagsusunod-sunod. Nung saan naman si B-Boy ron? Ha? Tapang isa na lahi. And this is a powerful man. Grabe, tagduha yung gidala. Ah! Tuloy. Luag. Luag. Wa na kay hakoton. Joda. Red, joda. Ha? Joda na. Ayaw na, nyar. Nadiri oh. Naa. Okay. Oo. Hindi kag tubig dong. Okay. Mugat ayo. Nahugaw imong kano kamera? Kira na siya. Hayag mong Japan. Tapoy ay tapoy. Yan oh kay walay kuan. Walay kapuyay. Kuman ako. Na mabungking na po dito. Ah, kayat. Isa na lang to kakutan. Giduha na pa nila. Di sini klik do ka isa na yang balikan. Do man kabiyahe to. Ada tulo-tulo dai mo dito. Oh, dili 18 man. Bungkig duha. 16 walo ba may gakot? 16 man. Amo ka mo bayan doy. Tre. Magagdili ko. Bunugon yun ako kung lawas. Buso buno. Na. Wala. Epe? Dai. Grabe nagsinerbisyo ni makinaha ba. Kaya kasako. Kaning trisira gyud. Abot pagod niya ning Kan balikan sa una. kaning trisira ni na kwarta na ginisunod. Ay, sige handus. Aw. Kamara taghandus ya pod. Way man kakasiling nga. Na. Tama ni kaduha, ikatunod. Kaysa, ulat ba ulat? Suko na mo karong cake.
Ilisod kay diri oh. Ito may problema ni mo, King. Sige, plaster niya. Dire, oh, dire. Iya. Iya. Balik. Yung plaster niya, karon Ha? balik sa. Tablar rin siya una. Karon way na. Yang vibrate ah. Diba? Mo pa ning makina ha. Hindi na lang. Kung isa. So, dito na. Ano? Kasi tingon pa dyan niya. Di mo sulod ang buhay. Pwede man din katong pangbadyaw na. Ama ni mo yabi, King. Okay na. Ano mo dali? Ang hydraulic. Daot eh, hydraulic. Ano eh? Ito yung pangulobila niya. Karongan niya dyan eh. Tarong nag-drive doy. Layo pa rin ba itong biyahe yan eh. So, Luwag-luwag ay gamay biring dia. Paguro mo pamahaw. Kumaho pe, wala pa. Wala daw. Wala buwan. Umana daw kag pumahaw. Kumaho ba? Umana man daw kag pumahaw. ano, tisira di ay. Sarap ito lalam. Itet. Uy. Ulang. Ay di puta. Ay natong lingkod-lingkod. Basta mga taong minupo sa anak na. Walay sapi ng ulon-ulon pet. Ang ulon-ulon kay ag-ago na ko na. Ulon-ulon ginaron. Magkasitrapal sa inibutangan. Tubil sa ata, tubil. Gi. Turog kumuta. Saan ang salaan? Gi. Daghan mo lang. Gi. Ayati na. Aji kusog. Kaupa na ni. Pa sa iring bidle. Tubig. Pati niyan tubig dito kel. O na, dili nakataod. Tubig to. O na. Yung kipit. Mana? Lain na lang pa kayo sayo na wala nag. Tangan na lang niya. Kaya musik siya di. Basin og maagtang ta diha. Hindi mo rin sila ni gibutin na ni. Dahya man yung daan. Nguro ka ng uhot, madamag. Oh. Start na ta.
Pinakagaling og pila ni kasako doy 11 sacks ni rest me kay medyo init siya. Ugaman. Ay na to. Palsa na to. Ano lang. Na. Ito na ta? Ba? Ito ta? Kain, let's eat. Let's eat. Ito nga guro ya dia. Kapinana na mo kay katol kay humay. Dua ka burdin. Makapin mang ulon-ulon. Kuha dito mo. Maani po itong mga gulo ka sako ah. Di nampas mo. Uy, ga-tracer pa din sila di oh. Woo! Kinabuhing farmers, lingaw pero kapoy. Stress but enjoy. Di no? Anak gina. Ano dyan naman kinabuhi ng pobre? This is the life of poor men. This is the life of farmers, guys. Kamiyong ng tinguga, oh. Tuwas miyong dito karaya. Basta gilahan ng kuwan, oh. Bulad pa na siya? Nga, ngantos ka? Landong gid. Nya. Sito re, dire. Dia mau. Ah, di na nakabot. Di na nakabot ni. Abot lagi na diri. Di na nakabot gamay na niyo. Kamay. 20 ra ni kapin. Ano mo 15 ka sa akong inakabuga. Nya madugangan pa nang inakabuga diri 30. Ah, narre. Dito dito. 30 ra jud ni. 30 gyud. Lagi. Pila ra 30 ng ulo ka sako. Dugay na 30 basa. Basa man. Basa ulo ni padlo. Kayo lang pansako. Ah, ito na ta. Pan magulo na ang 30 kang. Kakain tayo. Maniud to. Nakagaling og pila to kasako? 15 so maniud to sa mi. Eh, gutom po kayo. Mo dyan yung kinabuhi og farmers parte yung lisura. Lingaw-lingaw gamay. Kuha gamay. Basta makakaon okay lang. Yun to sa ta. Umang sudan na niyo is wala pagibutang among sudan, paabot-paabot lang niya ni. Right, so we're now back to job. Guys, mag treasure na punta balik kay presto gani hapag paniud to. Karon back to job. Ano man to king. Ah, kanay mo igwapo na oh, kay uga. The bundle is so dry. Maca.
What's up guys? So medyo stress and thankful guys. Now we can finish our job to treasure this rice, and nasaksihan po natin yung kahirap the local farmer guys. So hindi talaga madali, no? Pag ikaw ay isang farmer, dapat mo talaga bigyan ng pansin, tutulo yung singot mo, yung pawis mo, tutulo yung pawis mo. Napakahirap guys. So ayan, thank you for watching guys, and the local farmers of Barangay Balugu, Payao.